Maayong adlaw, mga ginikanan, kabatan-unan ug katawhan sa barangay Sisimon. Ginaawhag nato ang tanan sa pag-apil sa Brigada Eskwela o enrollment sa Sisimon Integrated School karong umaabot nga Hunyo 9 hangtod 13, 2025. Ang kalihukan magsugod sa alas 8 sa buntag hangtod alas 5 sa hapon. Adunay libre nga school supplies nga ipanghatag sa tanan nga moapil sa Brigada Eskwela og magpa-enroll. Aduna usab libre nga bugas nga ipanghatag isip pasalamat sa inyong suporta. Kini nga pagpaningkamot gisuportahan sa atong mga buutan nga barangay officials ubos sa liderato ni Barangay Captain Honorable Franco T. Alampangan ug sa atong maabtikong GPTA President Ma'am Dervy T. Alampangan. Para sa enrollment, palihog dada ang mga mosunod nga dokumento: school report card ug birth certificate sa inyong anak. Kini nga kalihukan usa ka dakong panaghiusa sa komunidad aron andamon ang atong eskwelahan ug mapalambo ang kahimtang sa edukasyon sa atong mga kabataan. Busa, ginadasig namo kamo nga moapil sa Brigada Eskwela, magpa-enroll ug mosalmot sa mga aktibidad. Ang inyong partisipasyon dako kaayong tabang alang sa kaayuhan sa atong mga estudyante. Magkita-kita ta karong Hunyo 9 hangtod 13 sa Sisimon Integrated School. Daghang salamat ug padayon ta sa pagtinabangay alang sa kaugmaon sa atong mga kabataan. Brigada na tayo sa bawat sulok ng eskwela, maglahon dumi. Pag-ingat, bayanihan ang dalangin sa Brigada Eskwela, ang tagumpay ating magbayanihan na, magbayanihan na. Maayong adlaw, mga ginikanan, kabatan-unan ug katawhan sa barangay Sisimon. Ginaawhag nato ang tanan sa pag-apil sa Brigada Eskwela o enrollment sa Sisimon Integrated School karong umaabot nga Hunyo 9 hangtod 13, 2025. Ang kalihukan magsugod sa alas 8 sa buntag hangtod alas 5 sa hapon. Adunay libre nga school supplies nga ipanghatag sa tanan nga moapil sa Brigada Eskwela og magpa-enroll. Aduna usab libre nga bugas nga ipanghatag isip pasalamat sa inyong suporta. Kini nga pagpaningkamot gisuportahan sa atong mga buutan nga barangay officials ubos sa liderato ni Barangay Captain Honorable Franco T. Alampangan ug sa atong maabtikong GPTA President Ma'am Dervy T. Alampangan. Para sa enrollment, palihog dada ang mga mosunod nga dokumento: school report card ug birth certificate sa inyong anak. Kini nga kalihukan usa ka dakong panaghiusa sa komunidad aron andamon ang atong eskwelahan ug mapalambo ang kahimtang sa edukasyon sa atong mga kabataan. Busa, ginadasig namo kamo nga moapil sa Brigada Eskwela, magpa-enroll ug mosalmot sa mga aktibidad. Ang inyong partisipasyon dako kaayong tabang alang sa kaayuhan sa atong mga estudyante. Magkita-kita ta karong Hunyo 9 hangtod 13 sa Sisimon Integrated School. Daghang salamat ug padayon ta sa pagtinabangay alang sa kaugmaon sa atong mga kabataan. Brigada na tayo sa bawat sulok ng eskwela, maglahon dumi. Pag-ingat, bayanihan ang dalangin sa Brigada Eskwela, ang tagumpay ating